Good day everyone! Now is mag-Bible story ta about sa nakasala ang unang katawhan. Verse ani ay Genesis Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod 24. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios ang bitin mao ang labing limbungan or halas, snake, mga kunay labing limbungan kay barataani kung usay lain nga story. Gipangutana sa bitin ang babaye. Kay ba mo kung kinsang babaye ang gipangutana? Katong pangkaduha nga tawo nga gihimo sa Dios. Gidid-an ba day kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Pangutana sa bitin, mitubag ang babaye. Magkakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala ni ini. Ang babae ni tubag, asa karuno kay ang bitin dili mo istorya, dili mo barog. Ang pagkasauna kay ang bitin kay mo istorya pa o makabarog pa siya kay napa siya tiil o makaistorya pa siya. Kung mahibaw-an na nato siya kung nganong karon dili na makaistorya ang bitin. Gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala ni iniingon sa babay. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gali sa paghikap ni anang kahoya. Kusa pa ako na mo kini mamatay kami. Kung ilang supakon ang Ginoo nga mukaon sila o muhikap inining mamatay gayud siya. Niingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Nanlimbong ang bitin. Niingon siya nga, dili tinuod nga mamatay kamo. Diba? Limbungan kayong bitin. Gisulti kayo sa Diyos, kanino kayo nasayod magod siya, nga kung mukaon kami nini, maabli ang inyo sa labutan, o mahisama kamo kaniya nga nasayod, unsay maayo, unsay dawtan. Ingon ang bitin. Sa pagkakita sa babaye nga, ang maong kahoy maanindot kaayo, o laming kanon sa sa tanaman sa Eden nga ang katuno sa tirawala ngadto nga kahuya kay naay usa ka prutas nga dili pwede kanon matoy giingon sa Ginoo. Ug ang katong putasa dili nato ma-describe kung unsa siya bad sa atong pagkunahuna nato kay mura siya apple like that, basta di nato ma-describe kung unsa siyang protasa. Then maabli ang inyo sa labutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay mayo ang ug unsay dawtan mao toy ginyo sa bitino. Ug nakakita man ang babaye nga maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga ngini ug makapaghimo kaniyang maalamon. Malamon ka nang maganahan ka nga interested ka sa bunga niya ba katong nga hamis lami mo siya lami siya kanang kanon sa tanang wala pa ta katilaw no kay nga na bawal nga na kapay na to for example kita nga bawal ta mukaon og sugar kitong nga diabetes yan na ganahan ta mukaon no bisag bawal mao to ang kwan ni Eva. Si Eva day ang name nga ni babaya man siya pangkaduha nga gihimo sa Ginoo nga gikan sa gusok sa lalaki nga first or kinunhan nga gihimo sa Ginoo ang lalaki nga si Adan. Mikuha siya bunga o gikaon niya kini hala. Nikuha siya bunga kay tungod nga nalimbungan siya sa bitin na natintal si Eva. Natintal siya sa bitin. O, lupa panahon man ang story. O gihatagan niya ang yang bana ug mikaon usab siya kisay gihatangan ni Eva si Adan katong lalaki nga unang gihimo sa Ginoo gihatagan pud niya si Adan natintal pud niya ang lalaki first nga natintal ug nalimbungan sa bitin kay ang babaye but ang lalaki kinapatintal mo pud sa babaye mao nga silang duha ang puro hubo. Itungod nga nikaon sila o nakasala sila niini. Una pagkahuman gayon nila kaon naabli ang ilang salabutan.
naabli lang sa labutan, kay tungod nga nakasala sila. Nisupak sila sa mangno sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo nga ayaw kan anang nasa taliwala niini nga prutas sa kay maabli niyo sa ributan o mamatay ka muna. Kay ba na sila bat nagpatintal man si Eva sa bitin o napatintal pod si Adan ni Eva, maunduha sila nga natintal. Maunduha sila nga hubo o naabli lang sa labutan. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon. Kay sa una wala pa may mga sinina. Asa karon kay na naman tay mga sinina kay mga na new generations pa sa una kay wa pa may mga sinina, mga tapis pa, mga dahon nga na ba. Then busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy igira. Ang ilang gihimo nga tapis kay ang dahon sa kahoy igera, pero wala ko kay baon sa nang igera o sa porma ana, but mao ni na kuan diri nga ang lahang gihimo nga tapis kay ang kahoy igera aron itabon sa ilang lawas kay ngono hubo sila, din mauwaw sila nga hubo sila. Then, sa pagsalop na sa adlaw na dungog nila ang Ginoong Diyos nga nanglakaw sa tanaman busa, mitago sila sa kakahuyan. Pagkadungog nila nga naay tapak-tapak sa Ginoo, kay naglakaw man ang Ginoo, silang duha kay hubo man ug supak man sila sa Ginoo, naulaw sila maong tago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Diyos, hain ka ba? Gitawag ni Ginoong Diyos ang lalaki, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong palakas sa tanaman ug giabot ako kadlok ug mitago ako kay hubo man ako, ingon ang lalaki. Kisay nasulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Diyos, mikaon ka ba sa buhay nga kahoy nga dili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babaye nga gihatag mo kanako may naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug kauna ko niini, ingon ang lalaki. Ang Ginoong Diyos nangutana sa babaye, nganong gibuhat mo man kini? Ang babaye, ang si Jesus ang mitubag nga, nganong gibuhat mo man kini? It means yan gibuhat niya nga sipakon siya or dili sundon sa babaye ang gimanos ni Jesus. Mato nga man nag-uol ang Ginoo. Ang babayi mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Muna pang last niya verse 13. Ang babayi mitubag, giilad siya sa bitin, nalimbungan siya sa bitin. Nagpatintal siya, mauto nga nisupak siya sa Ginoo. Bitaw, asa atong makatunan niini nga atong sundon ng atong Ginoo. Dili na to siya supakon kay tungod nga makasala ta niini. Og kanang dili ta mapatintal sa uban. Hunahunaan na to nga maayo ba na or dili.